Miani og mga makalingaw nga comments online ang video sa Balamban Municipal Jail sa makalingaw nga sayaw sa mga PDL nga gipaubos sa TESDA training. Atong sayran sa report ni Fem Marie Dumabo. Ikid diri, ikid didto. Kini ang nakahatag og lingaw sa mga netizens sa video nga gi-upload sa social media page sa Balamban Municipal Jail sa ilang mga persons deprived of liberty uban sa usa ka jail officer nga graceful kaayong mga nanayaw. Makalingaw usab ang mga comments sa mga netizens. Sama na lang ni ining usa nga nagtuo nga AI ang mga nanayaw. Ang uban nag-joke nga ganahan silang musud sa pasilidad kay nakatuna dalingaw pa. Matod sa ilang CRS officer nga pamaagi nila kini aron mapahibaw ang publiko nga adunay mga programa ang BGMP aron mapalambo ang mga skills sa mga PDL ug makatabang kini sa ila na unyang pagbalik sa komunidad. Sama na lang ni ining 25 ka mga PDL nga napaubos sa TESDA assessment alang sa electrical installation. Anao say 15 ka mga PDL ang gitudluan sa dressmaking. Instead mag-post ko ang picture nila ma'am nga kanang makahumana sila ma'am ba amurang dito tangag twist dito gamay ma'am para dito sometimes makatch ang attention sa mga tao nga tunaw magusto na mo ma'am para makabalo ang mga tao nga nabi gibuhat sa sulod. So dili lang siya typical nga gisulod ang PDL sa prisuhan nga gipriso. So as much as possible ang among kwan is welfare and development sa PDL. Ang among gusto i-send na or i-kuan na message na nakahuman sila sa TESDA assessment atong adlaw. Sod sa tulo ka buwan gipaubos sila sa electrical installation and maintenance NC2 training sa TESDA. Pipila lang kini sa mga training og seminar pagtabang sa mga PDL alang sa ilang kalambuan, physically, mentally, spiritually ug uban pang aspeto. Gani niadtong Abril 8, 22 ka mga persons deprived of liberty ang ni-graduate na sa senior high school sud sa pasilidad sa Balamban BGMP sa tabang usab sa mga nagpakabana nga mga pribadong grupo. Uban ni Clans Gabuti, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.